Hey guys, kumusta? Maing adlaw, mga viewers and subscribers. Happy Sunday. Salamat sa Ginoo nga banhaw nga atong Ginoong Hesus, human siya nag-antos. Human siya mga igsoon gilansang nito sa cross. Gilubong siya ug sa ikatulong adlaw na banhaw siya ug morning adlaw karon, no? Gitawag ni sa Easter Sunday. Happy Sunday na itong tanan. Pagpag itong mga kamot ba para maayo ang itong pinabuhi, dira? Nining adlawa, itong isigutan asab ang pagkabanhaw sa itong buhi nga Diyos nga mo sa Ginoong Hesus. Human siya nag-antos, nagpastan sa krus, ilansang, ilubong, ug nabanhaw. So, ang iyang pagkamaayo, nagapabilin karong adlawa. No? Una nga, di ta magkalimot sa pagpasalamat niya. Di ta makalimot sa pagdaig niya tungod kay takos siya nga pagadaigon, takos siya nga pagasimbahon, tungod kay siya ang Dios nga maayo kaayo sa atong kinabuhi. Amen! So, atong isgutan karon ang iyang pagkabanhaw, di ta magkuhag text sa Mateo chapter 28. Mom ni last chapter sa Mateo. So, kini siyang libro, naisigot ni siya sa pagkabanhaw sa pangbuhi nga Diyos. Kining Mateo, Mark, Luke, John, kining four gospel. Mo ni siya ang nagisigot sa kamatayon o pagkabanhaw sa pangbuhi nga Diyos ng mga Ginoong Hesus. So, ingon dere, sa naunang adlaw sa simana, adlaw Domingo, sa diyang ming adto silang Mary, o si Marta dito sa gilubngan ni Ginoong Hesus. Pag-adto nila dito, wala na dito ang patayng lawas ni Hesus. Ilang nakita dito ang manulunda nga maoy nag barog na dito. Unya, nangalisang sila o giingnan sila sa manulunda. Nag-unsaman mo dire. Nya, may ingon sila nga nangita mi sa patayng lawas ni Hesus. Kaya ilang purpose unta pag-adto to sa lubnganan, ilang palitan ang Ginoo, palitan nila katong pahumot, then ilang ilisan, ilang ipahimutang ang pag-usap, pero pag-adto na dito, wala na. Mauto nga, ingnan sa malulunda, wala na siya dire, nabanhaw na siya, sumala si iyang gisulti. Mauto nga, paggawas nila gikan sa lubnganan, nangita sila sa patayng lawas ni Hesus, kaya gaduda man sila nga gikawat. Kita sila ang tao dito. Ilang gipangutana, nagtuo sila nga hardinero to. Mauto siya ang tig limpyo to, tig bantay dito sa lubnganan. Pangutana nila o siya ba'y gakawat sa patayng lawas ni Hesus. Kaya wapag ide sila ming tuo nga nabanhaw ang Ginoo sa diyang gingnan siya sa malulunda. Mauto nga, nangutana sila, pagpangutana nila, giingnan sila sa Ginoong Hesus nga, Maria. O pag-ingon sa Ginoo ang Maria, nakahigmata sila, di ilang nakita nga si Ginoong Hesus to. Mauto nga ming uli sila, iyang gipahibalo iyang mga tinunan, ay iyang gisultihan sila nga nabanhaw ang Ginoo. Pagkabalo sa mga tinunan sa Ginoo, siyang mga apostoles, naglumba po sila panagan, paingon sa gilubngan Hesus. O dito ilang nakita nga wala isulod ang gilubngan ni Hesus. O kini mga igsoon nga paagi, ang mga manulunda nga nagsulti nga si Hesus na banhaw, tinuod yun siya. Bisan pa gani, ang mga apostolis niya nakasaksi nga ang Diyos, nga si Ginoong Hesus, na banhaw, nabuhi siya. Ug ilang nakita, nakiguban nila sulod sa 40 kaadlaw. Then pagkatapos nini, mingkayab siya paingon sa langit. So mauling panahon na igsoon niya, nagsuroy-suroy pang Ginoon, nakiguban siya siya mga tinunan, sa dihang nangadto sila sa dagat, nangisda sila, iyang mga tinunan niya, pagkawas nila, wala sila ikuha. Niya, na ang Ginoo tughulat sa baybayon, giingnan sila sa Ginoo nga nangita ang Ginoo sugbaon. Nya, gingtubag ang mga apostolis nga
tinunan niya at tibok gabi silang nanagat wa sila'y kuha. Gingnan sila sa Ginoo, sige, palawod mo, palalom, huwag itaktak sa tuo ang inyong pukot. Huwag sa dihang itaktak nila igsoon, imbalik sila sa lawod, huwag ilang itaktak, ang ilang nakuha, daghan kayong isda. O, dito ninyo nakita, dito ninyo makita ang milagro sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw. Nga, ang pukot, tibok gabi, ngaway sulod, pero kung maubil ang ginita sa kabubuton sa Ginoo, utuman lang taon sa isulti sa Ginoo, masudlan gyud ang pukot. Buot pasabot ni ini mga igsoon nga kung muubi ka sa pulong sa Ginoo, sa isulti sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Hatagan ka sa Ginoo sa imong gipangita, sa imong gitinguha. Hatagan ka sa Ginoo sa imong gikinahanglan. So daghan pang pamaagi nga daghan pang mga panghitabo nga sa Ginoong Hesus siyang pagkabanhaw nga nakiguban sa siyang mga tinun-an. Doon na po ito yung mga tao po nga naglakaw sila paggawa sa Jerusalem. Nagtuo sila nga ang ilang kauban, ordinaryo na ito nga tao. Sa dihang galakaw sila, gisgot sila sa kamatayon sa Ginoo nga gilansang dito sa cross, tibuok Jerusalem, tibuok Israel nga na guol sa iyang kamatayon tungod kay sa dihang diri pa siya sa kalibutan, uban pa nila, nakita nila ang milagro nga gihimo sa Ginoo, ang kaayo sa Ginoo, daghang mga buta iyang gipakita, nakita, daghang mga bungol nakadungog, daghang mga bakul nakalakaw, daghang mga amang nakastulti, tanan mga igsoon, gihimo sa Ginoo, daghang mga masakiton, paralatiko, mga tanang mga balatian iyang gipangayo. Moto nga ang mga tao nga nangaguol kay bisan pa man sa kamaayo sa Ginoo, ilahang gilansang ang Ginoo. Ya, si isla gisgot-isgot, mga igsoon, wala sila kabalo nga ang Ginoo de ilang kauban. Sa diha nga layo-layo na silang nilakwan, nasinati nila nga murag lahi naman ang ilang pamati kay sa diha yung istorya ang Ginoo. Ilang istorya, ang istorya man ang Ginoo sa ilang paglakaw nga kauban nila. Hangtod nga namalaya nila nga nawala ang Ginoo kalit sa ilang paglakaw sa diha nga nasabtan na nila, nibalaan nila nga ila ding kauban mao ang Ginoo. So ingon ana po digsoon, sa atong paglakaw, sa atong pagkinabuhi ini nga kalibutan, kung kauban din nato ang Ginoo, kung masabtan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, kung unsa ka importante, ang Ginoo sa magauban nimo, magaproteksyon nimo. Kung asa ka paingon, kung asa ka mulakaw, ang Ginoo magauban nimo kanunay. Moto nga sa dihang ang mga tinun-an, nakabalo na nga labanhaw nga itong Ginoo, o giingnan sila nga adto sila mag abot sa Mount Olive doon sa bukid na sa Jerusalem doon sa bungtod sa mga olibo. So dito sila nag-iusa sila dito rin pagkayab sa Ginoo paingon sa langit mo itong panahon na nga ang mga tinun-an, ang mga kaigsuonan, nagkahiusa sila nga nakita nila nga ang Ginoong Hesus mingkayab paingon sa langit. O siya nagsaad nga siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahonan. O dili tanya biyaan, dili tanya pasagdan, dili tanya talikdan kita iyang ubanan hangtod sa iyang pagbalik. O sa tanan niya mga Kristohanon, sa tanan niya magtotoo, iyahalitang ubanan, iyahatang panalipdan, iyahatang proteksyonan sa atong kinabuhi. So, yung ana igsoon, ang gihimo sa Ginoo, sa diyang grini pa sa kalibutan, iyatang gisaaran nga ubanan, iyang ihatag, ang iyang balang espiritu nga mo'y magagiya ka nato, magauban ka nato, aron mahimo ta, nga makusganon, malahaw tayon, mapadayunon, hangtod siya nga pagbalik. So, yung ana igsoon, ang atong paglaom din sa kalibutan, ang pagkabanhaw ni Jesus, mauni simbolo, mauni siya ay pamaagi nga ikaw, kabaton o kadaogan,
makabaton og kagawasan, makabaton og paglaom, na sa iyang pagbalik, mahimo kang andam aron nga ikaw mahimong makauban paingon sa langit. Saad sa Ginoo mga igsoon, dili ni siya mupakyas, dili ni siya maingon na to nga makahuya o makahatag na to mga igsoon, o baliwala lang sama sa mga saad sa mga tao, saad sa imong usay mo sa makaning pagsaad sa mga pamilya na to mga igsoon, mapakyas pa ni. Pero kung Ginoo mo saad, dili gini siya mapakyas, tinuod gini siya gan siya magauban o magaproteksyon kanimo, kanako, kanatong tanan. So ang atong buhaton, mao lamang ang pagpadayon sa pagsalig, padayon sa pagsampit, padayon sa pagtuo, padayon sa pag-alagad, hangtod siya nga pagbalik. Kaya siya ming saad, kita iyang pag-akwaon, kita iyang pag-aandaman og luna dito sa langit. Aron nga, sa panahon nga mubalik siya, aron nga iyatang kwaon, aron nga kung asa siya, atawa usab kita. So, nining tapos sa mga adlaw, di na to undangon ang atong pagpangalagad. Dili ta musibog. Dili ta muundang. Kung dili mo padayon kita hangtod sa unahan, hangtod sa katapusang gutlo sa tong kinabuhi. Kaya ang Ginoo, wala ming undang siyang pag-uban ni mo, siyang pag-atiman ni mo. Bisan pa man sa mga pag-antos, nga iyang nagian, siyang mga pag-antos nga kasakit, nga iyang gi antos ito sa cross, iyang nasinatid ito sa cross, wala siya ming surrender para lang makahatag na itong kaluwasan. Mga mapanalanginan ta, mahimong magmadaugon ta, mahimong magmalipayon ta, para lang ikaw ug ako makahatag siya kalinaw, kalipay, kusog sa pag-alaga diha kaniya. So, God bless, and magampo ta. Lord, salamat kayo sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagkabanhaw, nga mao kini simbolo sa among kadaogan, paglaom ug kagawasan, kasiguruhan sa among kinabuhi, nga kami magmalahaw tayon sa pag-alagad, pagsimba kanimo, pagdayeg kanimo, paghatag kanimo mga pagpasidungog, pagpasalamat. Lord, ining katapusan mga adlaw, himuha kami nga magmalipayon, malinawon, madaogon sa tanang panahon, pinagi sa imong ngalan. Himuha kami Lord God nga gawas nun sa mga balatian, gawas nun sa mga problema, kabalaka, mga panginahanglan. Tanan Lord God na mo mga mo samok sa mga pag-alagad ganin mo Ginoo, mubabag. Ikaw magakuha rin ng tanan. Salamat kayo. In Jesus name we pray. Amen. So nining happy Sunday, nining Sunday sa pagkabanhaw sa Ginoo. I hope nga na-enjoy na to, na-experience na to ang iyang pagkamaayo. God bless and see you in heaven.